Sulayan daw nato ning hinagiban ni tatay dinhi ang mga tsoy kung makadulot pa banig butong. Kay medyo nindot man ang panahon man ang isa dinhaa naningkamot din taon. Maing adlaw rin yun dinha ang tanan mga tsoy no. So karon kinindot man ang panahon now another vlog na pud atong buhaton. Kay lagi nindot man ang panahon mo tong nibiyahe mi padulong sa katugasan mga tsoy kay nagplano mi nga mga hoy. Unya kay tungod sa kanindot sa panahon mga tsoy arang manginita mo nang sayang kay atong gluta. Nakadesisyon na lang may mga tsoy nga manguha na lang may butong dinhing dapita bisag dili ni amoa. Si Bro James pud akong ipapananghid sa tag-iya na mga tsoy mo nang niingon man siya nga okay na aw birada na ta. Pag abot na ko dinhi mga tsoy nagtagak na sila og usa mo na akong giablihan dinha kay aron natong tilawan kung butong bagid siya. Pagkaabli sa akong gibatak mga tsoy kay murag giuhaw man ko nya sabay sa init sa panahon ba lami pud isigop og sabaw sa butong mo nang gisigop na nako na dinha. Sabay tan-aw dayon sa nagsaka kay murag dili man gud to butong ang iyang gitagak. Man naglantaw-lantaw in taon ko dihas nagsaka mga tsoy karon atong matudloan. Kay aron dili pud masayang. Kay kung mamutong bi gyud ta mga tsoy gusto gyud biya nato katong punto gyud nga butong kay aron lami gyud ang iyang sabaw ug ang unod. Ayaw sa lang ninyo pansina ang butong mga tsoy, pansina sa nang gwapo dinha. Unya kay lagi dugay man nakatagak og butong ang nagsaka, nagkaon sa nigbayabas ning isa. Grabe gyud pud niyang katawaa habang naghuwat nga matagak ang butong dinha mga tsoy. Unya kay lagi dugay man natagak ang butong mga tsoy, mo nang among gitan-aw og balik ang nagsaka dinha kung okay pa ba siya. Kuya pud ni makatan-aw ni akong isa ka kauban dinhi mga tsoy kay mura man siya og tag-iya. Nagsige bias gid ni siya paabot mga tsoy kay ingon siya uhaw na gid kaayo. Wala na dugay mga tsoy ni naog ang nagsaka. Unya mo tong nagbabida-bida pud ta ding ning dapita. Dili man sa paghinambog mga tsoy pero katong panahon nga niwang pa akong lawas mga tsoy. Kabalo ko mo sa kaglubi. Pero karon mga tsoy kay medyo naunod-udura naman ta. Manang dili na kay takadaog sa atong lawas pag musaka ta. Maotong kay dili man lagi nako kaya, ninaog na lang ko dinha. Unya kaning isa dinhi mga tsoy, grabe gyud niyang paningkamot. Tungod sa kagusla og butong mga tsoy, iyahan na nang giablihan ang butong dinha gamit ang iyang kamot. Unya kay dili man nato pwede kamuton pagkaon ang butong mga tsoy, manang nagbuhat og kutsara dinha. Siguro pamilyar na mo ani nga kutsaraa mga tsoy kay mao gini kanunay ginagamit basta gani mamutong ta. Kay kapoy na ba magdala-dalag kutsara mga tsoy nya mawala ra inig uli nato. Mas maayo man nga pagkakutsara mga tsoy kay pwede ra nato ilabay inig human. Unya pwede ra pud siya magamit sa butong mga tsoy kay humok ra man ang pagkalot sa butong. Tungod sa DIY nga kutsara mga tsoy nalipay ginang isa dinha. Ingon siya nga goods ra. Tapos inig human ginatog kaon mga tsoy, dili ginato kalimtan nga mainom gitag tubig. Wala pa gid nabuong nis butong ni atong isa ka kauban dinhi mga tsoy. Kay lagi wala man ta nakakuha dayon og punto nga butong, nakakuha pa tag lubi dinha mga tsoy. Lipay man gihapon mga tsoy bisag lubi na. After na mo nangaon dinha og butong mga tsoy, nilahos mi aning lugar. Usa ni sa mga laaganan sa mga tawo dinhi sa moa, mao ang puting bato mga tsoy. Walay laing tuyo na mo dinhi mga tsoy kun dili mag picture lang gyud in town. Bisag init kay ang panahon mga tsoy kay gwanta lang gyud namo kay aron makapapicture lang gyud dinhi lagi. Kay nindot gyud ang view dinhi ang dapita. May nalang pod ba maka-explore pud tas gibuhat sa Ginoo mga tsoy, dili kay magsige ra tag lugmok sa balay. Unya usa pa mga tsoy kung stress ka sa imong eskwela, pwede kay kamuanhi dinhi kay pawala sa stress ba. Mauto mga tsoy after na mo picture dinha nagpaabot sa gyud may mga tsoy nga mulandong ba. Kay medyo init pa man ibiyahe god, manang istorya pa mi dinha ang dapita. Og dinhi sa lang takutob mga tsoy. See you on my next video, mga katuyans.